sa atong channel. Sa di pa di ay sa wa pa naka-subscribe sa akong channel, please go subscribe. Dako kayong tamang sa pamilya. Asa di ko mutanaw dapita di kamera. Sa kamera. Akani dire. Oh. Karon guys, kanang mag-unboxing taog stabilizer. Kanang thank you sa Shopee. Stabilizer para at least ni purchase ko ni para at least bitaw ka ng dili kay kurog atong video no. Kay, kasagaran sa mga video kay wa man to stabilizer so kurog jud mga libat atong pananaw. Ay nagikulbaan ko char lang. Excited na bitaw kung tanawan ni. So tara, let's open the box. Open it. What's inside? Gahiman. Tadam! Tadam! Nay na hangin. Guide. Manual. Guide. Manual. Manual. So, di man ko kapoy kung basag manual guys. Mapatulon ako sa kung manghon unsaon ni. Kung nga basa kapoy na. Tadam! Tadam! Kuan ka ng charger. Wala na. Mara to. May siya box. Ang problema ani sa unin no, kaya di mo ko kubaw. O tudor ako sa kumanghod ani. Hindi ko ganang basag man kapoy. Sa unin be. Dito yung kana. Tuyo ko ni. O dito na na. No, uyo. Asa tuwit dapat ani. Ipaluag. Bali. Ana. Tadam! Oh yan. Site is such stabilizer. So ito paglak. Ano bi? Paduwag eh. Okay. So kuan din ni guys. Daghan kayo ni siya gamit. Kaya nang di lang kay stabilizer. Ni siya. Pwede ni siya unsa ni bi? Selfie stick. Pwede ni siya selfie stick daw. Ano ay? Tidin! Ipababag. Ano ipababag? Ipana. Pana? Di na ba eh. Maabli mo na. Oh, tcharam! Mo ano ba yun eh? Di ba moro ni unboxing na di kay baw? Namay ako manghod dito. Oh, moro ni katas oh. Moro din ni katas. So, selfie stick na siya. Oh, di pa di ay. Pwede pa siya tripod. Oh, di ba? Pwede na siya tripod. So, kung selfie stick, pwede na siya tripod. Okay? Then, Remote. remote dere. Una din na siya yung remote, guys. Pwede slide ang remote. Mana siya yung remote? Social na remote. Iika ng pinaala vlogger. Tabot sa kamot. Pinaana agya. Oh, lawyer agad. Vlogger ga. Tuning ulit be. Okay. Okay. Dayon ang pinaka Purpose. or pinaka Gamit. main event gyud ani nga sa ang stabilizer. So ari na be, tabangin ako diri be. I-on ra to. Ito sampulan. Nara na siya kuan. Power on sa babaw. Ilong press ra nino. Then mo green na. Sinaga na siya og green. Lahi og yun. Dahil imo na siya yung kaprasok-sok sa cellphone. Okay. Asa ni kay unsa to be I-press. i-press og kaisa Mo toyok. Mo baraw siya. Oh! Then i-press na po ni mo kausa
Mubalik siya. The Seri lihok. Siri. Ano ko na bi sampunan daw nato bi. Diba? Di pakita ko manghod kay mao siya ba siya ligo manggod mo. Oh, bagong tigawan na ko ligo no. Nisa. Sampol. So man bi. Abirahon. Oh, si tabingis ako diri bi. Uy, badadig ako ri bira ani bi. Itaod daan kani ba? Na, naigon. Ako kuma, ka-loser na to. Gay, Dahil Zay. Oh. Huh. di ba? Lahi ra gyud. Ano yan? Saan man eh? I-press. Mana ang mag-vlog. Mag-vlog mo kay kinanam dyan ay portrait. Ipabarog pa ni siya. Portrait ba nga nanabi or landscape di ay ka? Landscape di ay. Ano ipabarog? Kani ipabarog pa? Oh, i-video ni mo di. Unsaon ni mo magngana di ka. Shit, ang iPhone dito kay Bo. Password daw. Sampulan daw bi. Oh, ayaw, itubang na ko. Wabit ta. Okay, sampulan ba? Kung ikurog-kurog na ko. Hi guys! Welcome back to our channel. Si Bayang da ini. Maura. I-play na ko ha. Makita ba mo? Okay, flash ra ang video diri. Insert. In 1, 2, 3, go. Hi guys! Welcome back to our channel. Si Bayang da ini. Maura. Mo? Daw. Ako daw i-review diri. Bid daw. Maba naglihok. Lihok man to na ko bid, di ba? Amot ni mo. Hi guys! Welcome back to our channel. Si Bayang da ini. Kalain. Balik ko eh. Man, ay, kapin ako. Sumauna niya siya guys. Hi guys! Welcome back to our channel. Si Bayang da ini. Sa mga coming nga videos na to, atong itry kung stabilizer bagyo ni siya. Kasi mao gihapon pirat-pirat. Kundat kayong video. Okay. Okay. So, guys, maura to ang atong mini unboxing. Makaingon ko nga worth it ra kung pagkapalitan ng stabilizer kay wala durable ra siguro ni mailhan ra ni kada magsige na siya tagamit pero nice ra bitaw siya. Thank you Shopee. Kung Yan mo palit. Palit na mo. Brato ra ni, affordable ra kayo. Gimbal stabilizer. Di ta diri sloyo kay ngano ninsik man ay Japan sana sabi Japan. bot. Basta lain kay siya. Ay, ninsik. Ninsik man sa diri to. We don't speak ching-chong. So gimbal stabilizer. Okay. So that's it for today. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, o ganahan mo share sa akong video, mas labing maayo dako kay nang tabang sa pamilya. So, bye! Subscribe!